Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maing mudto Philippines, maing mudto world, maing mudto universe. Ada na punta mga higala, din nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Abino adlaw na usab karon nga Huwebes, no? Pizza 13 na kini sa bulan sa Hulyo tuig 2023. Kumusta naman mga higala, no? Karong adlaw, sure you go daghang tawo ron din si bulan kay nanangkot, nanagkutay mga higala, no? Daghang kayo good morning kaninyong tanan ug malipayong pagpanagkot dinha, no? Atong kora paruko ato din kumustahon si Father Randy Falcon de los Santos. Kumusta? O nga to apod nga mga kaigsuunan nga nanangkot karon din ha. No, kumusta na mo nagpasalamat kita dako nga gitagaan kita na pud og kahigayunan nga makapanagkot alang sa atong pagdebosyon usab sa atong mahal nga patron Senior San Antonio de Padua. Nahalano ato pa nga timbayaon og may mudto ang atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong mga kaparian Lukop, Kabisayan ug Mindanao, ilabi na gayud ang atong mga kaparian nga miyembro sa Diocese of Dumaguete. Ang ato ang Episcopal Vicar na sa Siquijor, Monsignor Lar Katubig, diri sa North District, Monsignor Albert Erasmo Bohol, o diri sa South District, si Monsignor Marino Ibo. Kumusta na? No? Nang hinaot kita nga okay pa mo all right. Ato po tibayaon di ay og mayong mudto ang ato ang mga lay ministers, mga MBG ug ang tanan gyud nga mga nagsunod usab nining ato ang programa. Ingon mo sa mga followers diya sa Facebook. Kumusta na mo tanan? Nang hinaot ko nga walay ubo, walay sipon, walay lahilanat, walay labad sa ulo, pero naginhawa pa, no? Ang importante naginhawa pa ta mo na gitawag sa pinulungan sa mga karaang drama ginhawa dilping. Sibisipin nyo sa ito may higala. Batong nakahinomdom itong batang lalaki nga nalutsan ang security escort sa Santo Papa ni atong 2013 dito sa Rio de Janeiro aron siya makagakus sa Santo Papa. Usa na karon ka seminarista, no? Ang iyang pangalan mao si Nathan De Brito, usa ka 9 years old nga bata nga nalutsan gyud ang security escort. Nakalusot-lusot kay gamay mga istanan muna nga nakalusot ug nakagakos gid siya sa Santo Papa. Gani karon usa na siya ka seminarista ug tungod sa mao niya nga experience pangandoy gyud niyang mahimong usa ka pari. Balita mga higala gikan sa Vatican, only the little ones know how to welcome God's love, no? Ato pa ana gyud sa kinaiya sa usa ka bata kun unsaon pagdawat ang gugma sa Dios alang kaniya, no? So manang kinaiya ha mapaubsanon. Ayan, no? Mga mao kadto higala mga balitang simbahan ining kabudtuhon. Og ari kita mga higala. Og ari kita sa atong CBCP News, ari kita sa ato ang catechesis. To catechesis na to higala karong adlaw. Walay lain kung dili si matud pa diri sa ato ang dili may lain ko na CBCP ko na sana kining sa ganito sa pamangikala ha, excuse ma kadali kayo. Atong tan-awon diri may higala ang atong Saint of the Day. Ayan, no? Ang atong Saint of the Day, sorry kay may higala ha, wala na ko maandam, no? Ang atuang listahan sa atuang July 13, no? Karong adlaw mahigala ato ang hinumduman si Saint Henry, no? Enrique na mahigala, Henry Enrique, no? Usa kini natawo siya na atong tuig 972, namatay na antong 1024. Noon niya, 1024. Usa kini siya ka German king and Holy Roman Emperor. Niya fostered reforms. He fostered the reform of ecclesiastical and monastic life. He also helped Pope Benedict XVII, ang Santo Papa na itong higayuna, no? So karong adlaw ato nga giila ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan
usa ka hari, usa ka emperor nga nahimong usa ka santo, si San Enrique or King Henry or Saint Henry. Okay. Nahala, no? Padayon ta mga higala. Sorry kay mga higala ha, kay medyo na kuan kay gikabuot pa na ako ang ako. Gikabuot pa. Abi no, ari kita sa ato ang ginagma, wala na sa day joke mahigala ha. Ari kita lahos kita sa ato ang mga katekisis. No, doon natin mga pangutana mahigala. What are the different questions? Unang pangutana, why do Catholics celebrate Easter on different dates? Yan, wala no. Abi no, natural lang gina mahigala kay ang ato ang Katoliko sa ulugon gyud na ang Easter Sunday after full moon. No, kato pa bisag unsang bulana basta kay Sunday after full moon. It could be March, it could be April, it could be wala May. Naara gyud na dapit din na sa March ug April. No, muna nga sa ulugon gyud na ang Easter Sunday after full moon. No, so bana no bisag unsang bulana, no basta kay adi lang gyud siya, dili siya mogawas na Sunday after full moon. Okay. Ari kita mga higala, why do Catholics celebrate Easter Vigil? Kana bitawng pagbago sa tubig o sa kalayo ba? Okay, it reminds us of what God has been doing until today, that He is renewing everything in the world. Ato dang gisaulog ang Easter Vigil aron pahinumduman kita kung unsa ang gihimo sa Dios hangtod karon, no? Ang pagbago kanunay sa kalibutan. Iyang gibag-o ang tubig, iyang gibag-o ang kalayo. Kunya, kitang mismo ato pong gibag-o ang ato ang baptismal vows, no? Okay, unya sa mga readings mahigala, gihisgutan gyud ang mga paggiun sa pagtukod sa kalibutan. Vigil expresses our statement individually and collectively that we are ready to be renewed and live out the grace we receive. So ito pa ang pag-vigil di ay nato panahon sa Sabado Santo, mao ang paagi nato, no, personal ug sa katilingbanon nga andam kita pagbag-o sa atong kaugalingon ug ato gyud kining puy-an diha mismo sa atong kinabuhi. Okay. Kabahin sa mga santos, doon ay mo ingon nga nagsimba kuno kitag mga santos, mga Diyos-Diyos. No. We don't pray to saints. We only ask for their intercessions. No, so atong basahon sa Gipadayag, Kapitulo 5, versikulo 8, sa dihang gihimo kini ang upat ka binuhat o 24 ka pangulo ng hapa at tubangan sa nating karnero. Ang matag usa kanila may dalang alpa o mga bulawang panaksan nga puno sa insinso nga mao ang pagampo sa katawhan sa Dios. Sa ato pa ang mga santo di ay, no, magampo alang kanato. Dili ta magampo na tagaan tag ulan sa santos, no. Ang santos magampo ra aron tagaan taog ulan. No, magampo ta sa santos aron makaanak. Dili gyud ang santos may mohatag og anak. Kung dili, magampo ra na siya alang sa mga atong gipangayo nga katubang mga minyo bang walay mga anak, no? Unya sa unang sulat ni San Timoteo, si San Pablo nga kang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 4, busa awhagon ko kamo una sa tanan nga kinahanglan himuon ang mga pagampo, mga pagaliupo ug mga pagpasalamat kadto sa Dios alang sa sa isig katawo, alang sa mga hari sa tanang nagmando aron makabaton kitag hapsay ug madugangan ug sa malinaong kinabuhi Diyos nun ug subay sa hustong pamatasan. Maayo kini ug makapahimuot sa Dios nga atong manluluwas nga buot nga maluwas ang tanang tawo ug mahibalo sa kamatuoran. Na bato pa din, no, basta uhagon ko kamo una sa tanan nga kinahanglan himuon ang mga pagampo, mga pangaliupo ug mga pasalamat ngadto sa Dios alang sa tanang tao, alang sa mga hari ug sa tanang nagmando sa kalibutan. Sa pa kining prayer giauhag gyud kini ni San Pablo.
nga mag-inampo ay gyud kita, no? So dili nato kalimtan nga magampo danita, yampo nato dili lang ang atong kaugalingon, kundi ang tanan kayo. Okay, klaro? Nahala, dinhi na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Don AA. Mana milit na usab kaninyo o manalangin kanato ang Dios nga magkagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Mayong Mudto, Pilipinas.